Gipahugdan karon sa anti-kidnapping group Visayas Field Unit ang ilang investigasyon aron matumbok ang mga local contacts sa upat ka mga Chinese nationals nga midagit sa 70 anyos nga Chinese national usab. Gihulagway sa opisyal nga agresibo ug way kahadlok ang mga suspitsadong napatay dihang gidagit nila ang biktima gikan sa iyang panimay sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Mga opisyal sa AKG National muanhi sa Sugbo aron ipakita sa mga biktima ang mga hulagway sa mga notadong mga Chinese nationals nga nalambigit sa krimen. Si Nico Sireno sa report. Gustong masayran sa anti-kidnapping group Visayas Field Unit kung ang kidnapping nga nahitabo sa niaging Mayo 7 may kalambigitan ba sa labing uwahing kidnapping nga misangpot sa kamatayon sa upat ka mga suspitsadong Chinese nationals. Gitandi ni Police Lieutenant Zosimo Ravanes, team leader sa AKG VFU, ang duha ka Chinese nationals nga nalambigit sa kidnapping sa Mayo 7 nga wala gani mupakita og pagsukol. Usarasab sa duha ang dunay armas. Apan iyang gihulagway nga ang upat ka mga Chinese nationals nga napatay, agresibo ug ang tanan dunay armas. Walay kukahadlok nga midagit sa ilang biktima gikan sa panimay sa Barangay Lahog o gidala ngadto sa hideout sa Barangay Mactan sa Lapu-Lapu City. Ang kidnapping sa Chinese nationals si miaging Mayo 7, matod sa AKG, gidala ang biktima sa gilayon nga wa gani mulapas og usa ka kilometro. Ilang gitan-aw nga delikado sila mo travel og layo. Kaning atong katapusan doon, layo kay gitravelan from Cebu City, Lahog to Mactan. So, they are very brave enough. Laing gisusi karon sa AKG ang posibleng mga local contacts sa upat ka mga Chinese nationals nga napatay atol sa gipahigayon nilang rescue operations. Nagpadayon karon ang ilang pag-ila kung kinsa ang mga tao nga mibisita sa giabangan nga unit sa mga suspitsado. Base dito sa mga CCTV sa subdivision, no, sa gate na doon na sa mga ni pop up, mga locals nga daag hapon dito sa area, nagbisitahan dito sa maong balay. So mo na atong gitutukan karon pag-identify ni ining mga tawhana. Usa sa nailhan nilang Ravanes ang usa ka Jen Meng nga usa sa upat ka Chinese nationals nga napatay nga nahimong person of interest human ang usa ka laing national namatay nga gituhang nahagbong sa usa ka unit sa condominium. Subay niini, mobisita ang mga opisyal sa anti-kidnapping group sa ilang main office nga magdala og rogues gallery ug ipakita ang hulagway sa mga Chinese nga mga suspitsado sa nagkalain-laing krimen sa kauluhan nga nakabiktima sab dinhi sa Sugbo. Kaning mga pictures aning namatay nga Chinese national nga mga suspect kidnappers, kung kaila ba sila? Kung ma-confirm lang kaila sila, so connected. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sireno, Balitang Bisdak.